Gusto ba nimo mo experience sa man-made forest dito sa Bilar sa Bohol? Dili na kinahanglan mo adto pa kay sa Cebu mismo. Aduna usab kini atong suroyon pinaagi ning RTV Presents. Kung maggikan ka sa Tabunok, Talisay City, moabot sa 16 kilometros o 30 minutos nga biyahe una nimo maabot ang man-made forest nga nahimutang sa Barangay Campo 7, lungsod sa Miladilla, agi sa Toledo Manipis Road. Sa pagsud nimo sa Barangay Campo 7, bukirang barangay sa lungsod sa Miladilla, mosugat na sa imong pananaw ang maanindot nga talan-awon ug ang kapresko sa hangin. Mabatyagan usab nimo ang kalinaw sa palibot sa nabantog nga man-made forest sa lungsod sa Miladilla. Ang ubang motuyo sa pagbisita sa dapit aron lang magpahulagway. May nagdala usab og duyan aron magpabugnaw ilawom sa kahoy. Nalakip kini sa bucket list sa upat ka mga magtiayon nga gikan pang mibisita sa ubang dapit sa lalawigan. Excited kay maulagi karon pa gid mi kare kay dili man sa mi kadumdum og kami ran duha. Salamat sa Manila. Nakabi ka mo. Oh, Kumusta man mo experience, ma'am? Like especially diri sa man-made forest. enjoy kayo. Bugnaw man ma'am. Yeah, at least ma'am ba, na kanang mo may sagarang suros mga bikers diri ma'am, labi na katong dito sa kuan ma'am sa Dinosaur. Nga sa Campo 5, ya diri po ma'am, man-made forest. Kay relaxing vibe ang ato dinhi sa man-made forest hinungdan nga gawas sa picture dinhi og picture dito ang himuon sa mga motuyo og makaagi dinhing dapita. Ang uban usab, susama nagdinhi na magpiknik kay dinhi na mukaon sila mga baon nga pagkaon. Kay ari mi ganahan mo standby kay mga on. Kay nga naman, ma'am. Kay hangin man diri dapita nya nindot pud og kanang kuan ba hayahay pud nya peaceful. Mas naila ang maong dapit atol sa pandemic ni atong tuig 2020. Kay gidagsa naman ang dapit sa mga bisita, nakatabang usab kini sa gagmayng magpapatigayon sama nining kan-anan nga nagbutang lang og lamisa kaniadto. Karon, iyano man nga kan-anan apan dangpanan kini sa gigutom nga mga laagan. Kay gawas nga barato, lamian usab ang putahe nilang mga seafoods. Nahimo na usab ang kan-anan nga lakip sa mga suruyanan sa mga magpamilya ug magbarkada matag weekend tungod sa maanindot nga dekorasyon ug child-friendly pagyud. Usa sa mibisita kining magkatrabaho nga taga Makati City. Sa nature, ang daming puno, tapos ma-refresh yung hangin, ganyan. Kaya ito yung meron dito mga seafoods, mga pagkain, mga drinks. So sobrang enjoy kasi pwede ka dito tumambay lang, tapos i-appreciate mo yung nature. So sobrang enjoy. Daghan kaayo manakas bukid kay tungod sa pandemic nga mga tao willing na jud kay sila hadlok na kay sila sa syudad ba. So wala may pagkaunan di naginahinay mi dihag tukod sa ginagmay lang gud kanang kagmay lang. Yan ni click man kay daghan man jud kay tao. Kasagaran sipod jud siya. Nga naman ma'am, kay mura ba kung mungutay diri sa bukid, lisod kay pangitaunon kayo gyud. Nga ang tao sa kay ganahan sa pulaan sa kay baboy ba. Tipik ang man-made forest sa 123.4 ka ektaryang luna sa Experimental Forest Station nga kabahin sa 2,710 nga ektaryang luna nga Osmeña Reforestation Project sugod pa niadtong 1916. Mukapin na sa 4,000 ka mga punuang kahoy nga gilangkuban sa kapin 30 ka mga species. 50% niini mga mahogany tree. Kadaghanan ani dako ang area inside ning Lanilla. So as an experimental forest, mura na siya laboratory no nga dapat na experiment himuon dire. So it should be protected and it should be managed and supervised by the previously the Ecosystems Research and Development Services. Kaya siguro, una nakabisita din, nakita nila nga may man ditong lugar. So, ila po gi-refer sa uban, bisita mo dito, So, hangto ng draghan, tawag na nila nga, siya, tourism area. Pero actually, dili pa niya formally declared nga tourism area. Kalasangan mang tan-awon apan gipasabot sa Coastal Resources and Ecotourism Research Development and Extension Center sa DENR nga adunay 50 ka pamilya ang nanimuyo sa dapit. Mitabang sila sa pagbantay nga walay illegal logging ug paghugaw-hugaw sa palibot. Padaynosab ang mga tree planting. Di man to kalikayan ng mga katong mga bikers nga patakal sila glabay silang basura. So mo niya among usa nga gipangos ganggit nga kanang atong solid waste. Nakigalayo na usab ang CRERDEX sa Mingladilla LGU aron masigurong padayong mapanalipdan ang man-made forest. Isip usa na karon sa gilantawang ecotourist destination sa lungsod. Uban ni Cleofer Lumayag ug Philip Patricio. Ako si Femary Dumabok. O kini ang akong short dokyo.